Mereka Nasayaat man. taada account. Nasayaad man da nasurutak pa itidalan ko nga nagawait. Nasayaat man da nakaawit akpay. Nanyaman dato yung gagawin. Harak manan. Di aglam mo maiti aragain. Ay na. Naladawak manain nga nagawid dain. Ang bait na rabyanak manain nga nagawid dain. Nabarbarti ka manain. Nagawid akpay lang. Diyak may lanagyan, di siya naginuwak. Makaumagaw na. Makauman nga kastulat nga kinanayo na hindi aramidagaw na. Dik may lang inumain namin nga arak dito'y lubang. Abay, awan lang di umaagaw. Dik may lang inumin namin nga arak dito'y lubang damo. Buraro gagaw na. Ay na. Di akla maumuma iti aragain. Di akla maumuma nga agin inumain. Makaumaak nga daltalagan. Kung si Misunak di panagnyag mo. Di naglago mainas asawan. Halaga mamin nga ba ito kaun? Nagtalawa kaun. Makaumaak nga daltalagan. Di kaya keluar nga maturugan. Kaidak na kiti asaw. Nagtalawa kaun. Outside di ko lang buhok tata. Wala, sige. Dito yung ruwarak na maturugan. Basta jab-jab strike. Wan daday dapat kinanayon ka nga alerto at tak numadina ka mga matamaan ni mamay. Oh, itata daday isurok ka niyan nag-J Logs ni Manny Pacquiao tak no saan ka man nga kinanayon nga mababak ka ni mamay. Amaw? Wan daday nabuya. Oh, kasti ni daday te aramidog. Jab straight. Jab straight. Oh, kastay daday oh sabayan na man. Jab straight. Jab straight. Oh, kastay daday. Basta jab-jab strike. Wan daday dapat kinanayon ka nga alerto ata no madina ka matamaan ni mamay. Ay, basta jab-jab straight. Wan daday. Straight. Nindot na ni mami daday. Naman ti kukuan yun nga gaman. Kaman nagwalis. Apa na kaginawan daday?